pagtuo, kultura, pamilya o komunidad. Mag-abot ang tanan og sa usa ka tingog, pusyagit o pitsenyor. Ako si Matt, uban ko ninyo sa pag-celebrate sa pinakadakong fiesta sa Sugbo o sa tibuok nasud, ang Sinulog. Dinhila sa atong special episode, Suroy-Suroy. Ha! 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 Pitsenyor! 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 Sinulog! Isagit ug kusog! Ang Sinulog Grand Parade usa sa mga most awaited event kada tuig dinhi sa Sugbo. Before ta mo-join sa Grand Parade, kailangan ta magdala og kalo para malikayan nato ang kainit sa adlaw, kaning panyo og labing importante sa tanan kaning tubig aron dili ta ma-dehydrated. Tara, magsinulog na kita. Sinulog, isagit ug kusog. Tanan magsaulog. Sinulog. Well, the Sinulog, of course. I come here every year, so I really enjoy it here, and this is actually the best island to stay. I'm having a great time. I only arrived here last night about 12 o'clock. I just flew in from Manila, you know, so I managed to get a booking here, so I'm okay now. It's going to be the whole day, so till about, what time, 5, 6 o'clock? And then, of course, tonight, party! Party, all right. Viva Pizziño! Sa kadalanan, nagbaha ang mga tawo ug mga sinulog dance performers bisan asa kamulingi. Sa akong background, grabe kabaga sa mga tawo para lang mosalmot sa Grand Parade. Walay kabutangan ang kasadya sa kadalanan. Ang mga drum beats, trumpets, bisan tuod hagtog ug saba kayo kini, apan mao kini ang nagdala kasadya ug kalingaw sa maong kalihukan. People from different walks of life nag-abot-abot sa kadalanan para makasaksi sa lingaw kayo nga Grand Parade. Miss, kumusta man yung experience karon? Great! Lingaw! Viva Pitsenyor! Tanan magsaulog. Daghan kayo kag makita sa kadalanan. Bisan pa man init, malingaw ka magtan-aw sa colorful costumes ug ang katawhan, makita nimo nga sila nagsadya gayud. Bisan tuod init pa ang mga tawo nagpabilin gapon dinhi sa kadalanan aron masinati nila ang very festive atmosphere. Woo! Sa mga kilid-kilid sa kadalanan, daghan kayong namaligya. Klase-klase lang. Nagbachingko ra. Bachingko to 30 ana. Okay. Unsa may panahadi Senyor Santo Niño? Makaabot kami sumad karon, mabalik dire. Layo man ang amo, dumanhog. Nalingaw ka sa Sinulog, lingaw kayo. Lingaw kayo. Kumusta man itong papaninda karon adlaw? Okay ra. Okay ra? Nagaba na malit mo ron? Pila na may halin mo, sir? Wala pa maihap. Dili pa maihap. Nalingaw ba ka sa atong Oo, lingaw kayo. Bisag na ninda lang. Bisag na ninda lang. Perting lingaw ba kay unera kayo? Oo, mao lang ituyog ninda kay mutanaw sa hapit. Okay lang. So far, naghanap ko din naman sa mga ang paligya kay kanang rice to go, sugbo, ice coffee, okay kayo para sa panahon karon kay init. Halin ba? Kusog ba? Alin kayo? Wala pa kita mahuman og libot suroy sa kadalanan. Sa atong pagbalik, masaksihan nato ang mga dagkong floats ug uban pa. Tanan magsaulog si Sinulog. Ang festive sa mood sa Grand Parade dili makumpleto kung wala kini mga higantes. Ang mga turista lingaw kayo og paulagway. Gawas niya na aduna say mga puppeteers, lain-lain ang gidak-on og makalingaw ang mga tema. Meet my friend Elmo. Senyor, senyor, senyor. Pakita ginato kung unsa ka creative, ka talented ang atong mga Cebuano. Kay kita mo ning dakong puppet diri sa kunuyo.
made of recyclable materials. Save Mother Earth. Palingaw kita sa ito paglibot suron during the Grand Parade. Kaya makita na ito, dagko kayo mga float na colorful kayo. For sure, familiar ka mga ani kung saan ito Angry Birds. Impressive gayud kayo ang mga performers. From costumes, props, ug ang ilang energy makita gyud nimo nga naningkamot gyud sila aron makahatag og lingaw sa kadaghanan ug ang ilang sayaw agig pasalamat ngadto sa balaang bata. Makita na to karon ang mga taga Dumaguete bisan tuod nakasinati sila og dako kayo nga katalagman iapil gahapon sila sa Grand Parade. Senyor, senyor, senyor. Senyor, senyor, senyor. Viva el Senyor! Viva el Senyor! Pit Senyor! Ang nagkahiusang singgit sa katawhan. Og sa akong pagsuroy-suroy, wala ko gibatig kakapoy. Para nako, sulit kayo ang akong mga nasaksihan. Okay ni ang contingent sa Car Cars Kapkaban Festival, ang Grand Champion sa Sinulog sa Kabataan. Dili lang kayo taga Sugbo ang miapil ani Sinulog, kundi apil na po taga laing lugar, ang province of Cotabato. Senyor, senyor, senyor. Senyor, senyor, senyor. Mga suruyan, nalingaw ba mo? Dili pa ka na mao kay sa atong pagbalik, laing experience na usab ang atong masinati. Sa float sa province of Cebu o kauban nato karon ang Pasigarbo sa Sugbo 2011 ug ang iyang court. Kumusta niyo adlaw? Okay, so far init pero it's fun. Lingaw ba? Lingaw kaayo kay festival na ni sa Cebu City, Sinulog. Unsa man yung na-feel karon nga namo dinhi sa Grand Parade? Of course, proud and overwhelmed me kay karon first time namo na nakasakay sa float. So, moto proud jud kay mi na part mi sa Sinulog Parade. For me, naka-feel sad kong gamay kakapoy pero para sa atong Senyor Santo Niño walaon gyud. Kay para nako garbo kini og proud pug kaayo ko na party pug ko ani na celebration. Oh well, I'm very excited to be a part of Sinulog again for the second time, and the excitement is still at its peak. And I'm so happy to see every people of every race celebrating with us the very Sinulog Festival. Viva Pit Senyor! Magtangkulong simbahan ng Senyor Santo Niño, lugar sa katahumugugma para kaninyo, laing-laing turista sa Sinulog malingaw, maanyag na Cebuana, kikigugma ko ikaw. Makita sa mga ekspresyon sa katawhan ang ilang kalipay sa pagsaksi sa Grand Parade. Dinayeg yun ang kalihukan sa Pista Senyor. You're having a great time? Yes. Yeah? From what country are you guys? United States. United States, alright. Well, it's my first time to join Sinulog. It's wonderful. Viva Pit Senyor! Cebu! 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 Usa sa mga gidugukan sa katawhan sa kadalanan, mao ang performance sa 11 babayang gobernador sa lalawigan sa Sugbo, nga misayaw kauban ang La Torta Festival Dancers sa Argao. Kumpara sa Santiago, paggawas sa San Carlos, sa Belvic Mananaw, kinasal nukos lato sa Karkarang mga ampay. Walay huno ang kasadya dinhi sa kadalanan, hangtod na sa grandstand. Pagsuri mo sa fuente, may barbecue, Puno sa tawo ang grandstand. Ug daw sa makabungol ang pagpakpak sa katawhan, sa dihang misaya pag-usab ang La Torta Festival performers. Kauban si Governor Gwen Garcia nga milutaw gayud ang kaanyag sa iyang Spanish Señorita Gown. La torta, labi ang pagkaon
nato si Governor Gwen Garcia, kauban ang mga La Torta dancers. Nganong lumayo pa man ko kung ana-ani mo ang kasing-kasing ko. Kinahanglan nga may bawaan mo, nga ikaw lang, ikaw gyud ang gihigugma ko. Ang mga taga-probinsya maglugsong, ang mga taga-laing isla mutabok, ang mga taga-laing nasod mulupad dinhi aron musaksi sa Sinulog. Apan maswerte kayo tang mga taga-Sugbo. Kaya niya gyud sa ato nataran ang mismong kasadya. Apan maswerte kita kay aniya nagpuyo uban kanato si Senyor Santo Niño. Nagipahinungdan niining tanan. Hangtod sa sunod Sinulog, kini ang inyong host si Matt, ala sa Sinulog special episode. Suroy-suroy!